Dri trompeta Bernie bitok bitok. Mayong adlaw trompeta Bernie bitok bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Rowena. Okay siya na. Pangalan pa lang, ulam na. Ako di ay si Rowena. O katong panahon sa pandemya na wadan og trabaho ang akong bana. Bosa ni abot yun sa punto nga kailangan siya mag-decide. Kay di makaya, dagan kay bayro nun. Si Judith o si Juna perminti na ah. Oh, si Judith o Juna balik-balik. Judith sa tubig, Judith sa... Dili ka tong konsehal nga Judith, lahi nga Judith. Judith sa tubig. Judith sa kurinti, Judith sa internet. Ah, tamay tanang mahangyo pa si Judith. Ang problema kay kung niabot na kang Juna. Ni Juna ang tubig, ni Juna ang kurinti. Ah, tampay talaga eh. Bosa, wag yun ko'y mabuhat. Og nag-decide mi sa akong bana. Naingon mi nga, kailangan ka mag-abroad. Kailangan ka mamugas dito sa layong dapit. Bisan pa man nga babag sa akong kaugalingon kay wa gyud ko maanad og long distance relationship. O i-check tanan tanawa imong kuan imong passport imong brief ayun na ning dalan buslot nimo na brief. Paborito mo guna ko na. Ngayon may nakilaos-laos lang hangin ba? Nasus, oy, ayaw na. Gipalitan naman takag bago. Tapos, anong nagdala magkagdagan lotion? Di na kailangan. Dito nakapalit, oy. O sa pa-kompleto patanan, ana. So, kompleto na. Ready na. Murag andam na giday ka para patalawa lagi. Inan lagi ta ka nga ayaw na lagi. Nihila ka naman sad. Maalang bi. Wala man yung kumanad aning malayo sa imo. Sukad-sukad pa nga. High school pa ta. Nag-uban na ta. Nag-college ta. Kita lang hapon. At ito na narbaho ta. Ikaw lang. Gabi sumuha lagi ng naunga lagi. Pero naanad ko nga nakapagminti sa akong kiliran. Pero saan tamang yun nga niabot namang yun si Judith o si Juna. Di na makaya ang mga loan. Kapilan ako si Grilon. Wala na imusukol nga komika. Bisag amigo pa na ako. Ang tagabangko. Pero sila mismo nibaliban na nga di na makaya ang loan o sige loan. O di ko gusto nga mawala ta sa Homeowners Association. Pinimog sa yung punis ako ah. Kabibiyag yung ka nga. Kabibiyag yung ka nga di mo na uli kaya. Pero uli kaya mo na malayo sa imo pero kailangan nato ni mo ato. Maugaling. Wala tayo choice ko dili mo trabaho ka. Sosoy. Napildi manggutong konsihal nga imong gisuportaan. Gisara na beta na kag GO ta napildi man na wala na. Maninood mo po dahil ka.
Wala lang tayo tinod-anay dali. Lisod din sa ko, sakit sa ko, pero saan tamang yun? Nga tong mga anak, gagmay pa kayo. Naanad ba nag-private school? Di kinakabulong mo sa kay motorila mahadlok kay basi unyag masamad sa taya. Basig matitanos. Talay naman nato anak kay bisag istit o ngipon gusto gyud magpa-braces. So mo galing. What a choice. Dili pwede na mabalin sila sa public school. Munang ako maning kamot ko ani. Magkumbati na lang ko. Manarbaho dito. Wala pag-alikalakal na kalagaw gimingaw na kasino. Ibilin tong brief ni mo ha, katong walay labay. Ibilin tong para kumingaw ko si mo, may akong simot-simotol. Ay, sus. Sina. Nabiyaan niyo kung si Ruplano nun. Tama na lagay na si Gilak. Bakit ako makahilaksag ko? Sige na. Magtinarong ka diri ha. Basig katong imong batchmate datin si Randy. Basig mo paduding na sa to sa imo ha. Asa ba ka eh? Mungkin na imong ginahuna? Wala lang. Basig hindi. Kaya kabalor pagig ko nga duger to sikatang. Ay, si pag-una-una anak. Wala ko'y panahon anang mayang anak. Kato si Randy, wala na to siya. Pasagdiin na siya kung napagay po si pagbati na ko. Ang ako nga, ningaw ko sa imo ha. O sige, basta na okay na gina. Basta ang importante ha. Ayaw biyag yung pag-atutos ng mga lain ng mga babae di ha. Ang mga lalaki di ha. Basta si Randy ha. Ay, nanasag ka na oy. Wala na lagi. Ay, lagi pag-una-una ng mga ingana nga klase nga mga samok ikay ka ba? Hindi lang. Kay basi unyag na. Sige na. Ayaw na lagi. Ang importante ay mahalaga. Sige na, adto na. Nakabalita ko nga. Ni dayon gidaglarga ang imong bana. Asa ka nakabalo, Randy? Nakalimot ka nga nag-post manggong ka? Saan mo pa ka balo nga? Gi-block man ta ka? Dago ba lagi? Dagan ko yung account. Muna akong gigamit itong panahon sa eleksyon. So, tinood yun eh. Onya, nga naman ko nilarga na akong bana. Wala lang. Nalipay lang ko ba nga at least pwede ta kang imbitaron kung yung kaso manggali ka matata sa mga restaurant, mga ano. Basi ganang ka mukha na itong paborito bitaw na ito nga kauno itong lumi. Alam ba? Kaya magkanahan mo itong lumi. Kaya ganang itong lumi itong itong special bitaw itong may itlog. Alam ba? Ganahan kabalog yung kung kusog yung kaya kamukha og itlog yun. Randy, please be. Respetar ta sa kumbana. Kabalo ka. Pasaylo akong wala man ta nagkadayon. Pero ang po ko sa imuha nga tana ba ka ng kalimti na tanan? Walay makapugong nako. Kabalo man ka sa tinuod, di ba? Nahantod karon. Ikaw pagyapon ang naa sa akong kasing-kasing, Rowena. Randy, please.
Makalimtin ako. Di ka na ako makalimtan. Lahi ragyo ka. Ikaw rin ang babae nga nakapasulirat sa akong mata. Randy, please lang, bi. Ayaw na nabaliki. Di na ako to balikan itong mga gabiunan na terno ang akong bra og panty. Murag yellow man siguro to. Oh, mo to. Tak katong tibak og tifran tapos naglisod ka kay gilo kayo. Mo to nga banhan. Please lang. Randy, nanakoy pa na. Nganong hantod ka ron nga, di mo gyapon ko nimo lungan. Hinumdumi, Rowena. Una ka naging akin. Pero past is past. Kabuluman ko nga nung nagbulag ta kay tungod kay ako may nakasala. Pero grabe kayo akong pagbasol. Grabe kayo akong kalagot sa kaugalingon nung nabuhat na ako to. Mo nang bisag unsaon ako, pwede ko makikita sa bang mga babae. Pero lahi ragyog ka. Rowena, pasaylo ako. Apan, wailain. Ikaw ra gyud. Ikaw ra gyapon ang naa sa akong kasing-kasing. Ay, nanawag kong bana. Hi, love. Yes, love. Dugaya ka ni mo naka-video call, oy. Ganina na ba ako nagulat sa imo, ha? Pag ingon biya ni mo nga, maligo biya dahin ko diritso. Oh, I miss you. Kumusta ka diya? Nana ka sa Dubai? Oh, Manila pa dahin mo? Abi na kung nanamo. Asa dahin mo na sangit? Napaday training? Sorry. Hi? Saan na po yung Randy? Wala. Oo, nakita mo ito naging adlaw, pero nagdala siya brochure sa Avon. Wala ko kabalo nga, distributor na dahil siya, pati sa boardwalk. Namaligya siya mga kuan, lipstick, anam, sa unsa. Pero wala, dali na kay mi ato. Sus, ay, samok bakit? Ayun na lagi ka balaka. Di na lagi ko, kana si Randy, wala na siya. Kalimta na siya tanan. Oh. Unsa man? I miss you. Unsa? Wala kay kauban diha. Kajud lang. Manglaksa ko. So then, hi? Sure ka diya, basig na ikauban ni mo diya, hi? Basig na kay abay ba? Hi? Jalay. Gimingaw na ka, ani? Jalay. Ay, nara. Ngit-ngit? Nag-order pa ko sa Shopee og kuan kanang LED lights para hayag. Huwag mo tayo suga diri ko. Kadyan lang, ibika pa na ako, kadyan lang. Di ka mo makita, ngit-ngit? Oh, ay, huwag mo ko nakashave. Sorry. Na? Unsay? Ako inusnos ang cellphone? Kalay man ka, eh. Uy, anong ipakawas-gawas sa manimong dila?
Sige. Kajut lang ha ako na lang siguro ikuan. Iyon sa na akong suga. Para makita gini mo eh. Sige, ana. Klaro na? Sige na, ako lang giubo ang panty. Sige, ha? Sige, lili. Ay, kachod lang na nanuktok. Ay, sorry kayo, ma'am. Ay! Alam mo, waka ka panty, ma'am. Sorry. Say ato. Girimain lang tamo, ma'am, nga murag nilapas man mo to yung promise, ma'am, na kanang magbayad mo, ma'am, sa balay, ma'am. Ako ba itong caretaker, ma'am? Ay, oo, di ay. Base, hangyo lang ko, bibisag, karon lang Sabado. Kay, murag na naman siguro mong sweldo, karon lang Sabado, ha? Pero, ay kabala ka, makabayad na, ma-full na ginamo na kay, akong bana naka-abroad naman. Adi ay, ma'am. Nadayon kita to sa Dubai, ma'am. Napasas Manila, nag-training pa, pero palilo na rin sa Dubai. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Pandamay. Lab, napakadya, lab. Sorry kay lab, kay nanuktok. Sige na, kitso lang, ihubo na ako balik panty. Sige na, akong kuwan na, bidyoan ako, dali. Ay, kasamok, baka ayun. Asa man? Ma'am, kanang nakalimot ay kong tunol sa disconnection notice niyo yung tubig o kurinti, ma'am. Patay. Sige, basi karon na po Sabado ako na isang ma-okay na ni. Sige, ma'am. Ma'am, wala sa kakapamanti, ma'am. Sige na, sige. Ay! Kasamok ba kayo, ani? Lang, napakadya lang. Nawala. Hala. Naputla na mig internet. Randy, ikaw ba? Gadlaw-adlaw nagkikuni mo. Sige ka mo, pangitawang kita ka apartmente. Ay, muna kong ganahan. Nakanang pangitawang ko ni mo. Randy, nganong di mangyug ka mo undang? Nganong dili mangyug ka mo? Bisag kapilang nataka, gibalibaran, kapilang nataka, giinsulto. Pero nganong antod karon gabalik-balik yapon ka? Ngano? Tell me. Kapilan akong nag-ingon sa mo, di ba? I told you already. Tungod kay wag yung kasukad na tangtang sa akong kasing-kasing. Ang atong panag-uban sa una, ako raktong sala. Akong dakong sala. Busa mga muyo kami sa panahon. Bunang bisag unsag bali-bali. Bisag unsaon. Basi nakalimot ka nga ang imong pangalan gitato ba na ako sa akong lawas. Di ay? Asa dapit? Sa akong lubot. Ew. Ngano sa tanan party pag nga magtato, kano dito pagid sa lubot? Abala na. Ang importante nga di ka mairis. Mulag ikaw ra gyud ang akong gigom. Og wala gyud sukad. Ka mairis sa akong kinabuhi. Bosa Rowena. Nganong gawiran nimo akong kamot? Randy, please.
Di ko gusto makasala sa akong bana. Di ka gusto makasala, pero niatubang ka sa ako nga nagbra lang. Unsa man lugar pasabot, ana? Sulti ko. Wala na bagi nabilin nga gugma diya sa imong kasing-kasing. Please. Randy, please, ayaw ni Buata. Kasi tinud-anay lang. Dili ikalimon. Miski wala na ka sa akong kasing-kasing, pero gibalhin ka na ako sa kidney. Kung ang tao walay kidney, mamatay gyapon. Pero Randy, oo, amino na nako. Napaghihapon ka sa akong kasing-kasing. Naunsa naman mong balay na mo naman yung lasang. Asa man to si Papa? Gipangita man daw ko niya. Pa? Pa? Uy, Pa. Gipangita mo daw ko ni Mapa. Alisa na rin, be. Magstorya tagtarong, alisa na rin. O zaman din na, Pa. Kanang nagtugtugaok ba hihawar ko na. Padili na to, Pa. Ay, di na ito, de. Dahil ko di, de. Kanang, kumusta mo ka, de? Okay naman, Pa. Kumusta man mo sa imong bana? Nakita pa ba mo? O sa ba? Ha? Okay man, Pa. Magsige mo sa tawag. Mag-istorya, may ana. Mau ba? Kumusta man si Randy? Unsay Randy, Pa? Ayaw na ko sige ugwan. Ayaw na pamakak na ko. Kabalo ko nga. Sige mo uban ni Randy. Kakita ko sa inyo, ha? Naod sa mga kaday nga. Basi nakalimot ka nga nakaiba na nga nagkayo dito sa laing nasod para sa imong pamilya. Tapos ikaw nakikita ka sa lalaki nga maura ba na iperminti silusan sa imong bana? Wala man, Pa. Namaligya naman siya lotion. Dagan siya yung mga brochure, Pa. Ay, ayaw na ko chika-chikahi pa na. Ansa, Pa? Dos na mag-atsik-atsik sa cucumber. Nabayot na ka, Pa? Kabalo na ko. Kabalo ko nga nung kakita mo. Kabalo sad ko, asa mo kapadulong. Pa, chismoso kayo ka, Pa. Sige ka. Kabalo na bagyog ko nga dagay kasumbong sa kuha nga sikreto na mo nga sige kita. Nood siya di ka day. Pa, ambot lang pa sa ko kasabot, Pa. O sa'y pasabot ni mo nga wala kasabot. Wala ko kasabot, Pa, kung tama pa ba niya akong gibati, akong gabuhaton. Kay una, gamingahon ko, Pa, sa akong bana. Pero sao man ako ni.
Gapangita ko siyang lawas. Gapangita ko siyang mga kamot. Gamingaon ko sa iyang mga kumot. As in, pero wa sa ko'y laing nga mapahungawan. Si Randy sad, bisag kapila na kubugahon, nadi perminti. Ug sa panahon nga mamingawon ko sa kumbana, iya ko mapakatawa. Iya kong gitikon, makatawa ko, O siya ang pagkatawa? O, siya ang pagkatawa na? Ganun siya. Pagay mo ko ni mag-uto-uto pa eh. Diyan tinood. Dabi, o siya man mo na nga minyo naman ka. Barag unfair man po si imong bana. Nga habang siya dito gapaning kamot, ikaw po diri. Lahi po lang gabuhaton. Barag di man na maayo anak. Makagaba ba na? Ay, ambot pa eh. O sa may buhaton na kuan pa eh. Naambot lang, kayo mo man ang problema. Pa, dagan pa kay naibawaan pa. Dagang ko na ibawaan. Kabalo ko kung asa mo gato, asa mo padulong, asa mo kita, tapos asa ninyo ginapak ang sakyanan, tapos mabalhilan din mo lang sakyanan. Ay sure, kabalo ko. Pa, grabe ka pa eh. Nayo gidulatang ako mismo ang musulti sa imong bana. Payo po pag-anak pa. Amo galing. Sa mampalitan ko ni mag-ilim nun, dili. Sige pa, oo, nailim nun pa. Oh, sige. Para mo takom na imong bakba. Taon niya, di ganyan yung makadaot ni walay pulutan. Sige pa. Oh, naipampulutan pa. Oh, ilim ng pulutan, kompleto na na ha. Okay, dali. 3 days na kumahilom. 3 days na? Siya pa. Kagamay rin mong yatag. 3 days ako mahilom. O sabi ako, ihatag na para dugay-dugay mong paghilom. Bro, nahilig ko running karon. Gusto ko mapilog mga panran. Gusto ko sapatos. Kamahal sa sapatos pa. Sige, okay ra. Pila rin pagsulti si mong bana. Sige na pa. Kana ba? Muna akong ganahan sa imo anak. Kanang, kung di kayo ka ba kanang labing? Randy, please. Ayaw ko hubuin. Randy, ayaw. Randy. Naon sa ka? Wapag ako higibuhat. Ay, wala pa di ay. Nagsuggest lang ko, Randy. Nagsuggest. Randy, kabalo ko sa labi gini. Sa matag simba na ako, kay murag makonsensya na gyud ko. Murag di na magini maayo, oy nga. Habang ang akong bana, gakayod, ako diri gakiyod. Murag di man ni maayo, oy undangon na siguro nato ni Randy. Randy, sulti ko, undangon nato ni. Kung gusto ka nga undango na to ni. Undangin imong paghubo niya. Ganina naman ka naghubo. Nay. Randy, tama pa ba ni? Randy, sulti ko, Randy. Randy. Sulti ko kung tama pa ba ni? Orag tama pa gini. Ikaw ba? Nagagig kayo mga istorya ba? Malabag yung kung ako ginang imong kalipay. Randy, kilo kayo, Randy. Randy, please.
Sa mali, oy. Kabalo ko nga kakonsensya ka. Apat sulti mong kaugalingon, kapila ta kagiingnan. Before na niabot sa imong kinabuhi ang imong bana, una ka naging akin. Ako'y una, nagminahalay ta. Tungod lang kinasayop lang ko napakyas ko kaniya. Tumo na napadulog ka saya, pero kung imong una-unaon, oo. May seremonyas na minyo mo, pero seremonyas na ka na. Pero kung imong una-unaon, kita gid ang una, kita gid ang nagkaigugmaay. Kita ang nagminahalay. Munang para na ako, Rowena. There's nothing wrong about this. Tanawa na ka-English na ka. Wala'y problema ni. Isang pautanon pa na mo ng mga taga-Aryo Minimart. Pero, Ayaw nagkwanda. ay, Randy. Ito lang, kailangan lang kukuha na akong hinagiban. Oh my God, Rand. Sama na, kadako ba? Kadako ba sa imong gibit-bit karon, Randy? Di pangandaman ko ni. Gusto na ko nga sa matag uban na to, di gyud ko nimo malimtan. Busa hinahinayo na to. Ay, Randy. Gabso na to ni Dapita, di kinanubra na ni Dapita. Ay, Randy. Inainaya pagkabas. Randy. Randy. Kadot lang. Murag kailangan tiltilon risto mo eh. Randy. Randy. Naunsa man ni si Randy, oy. Ingon ko nga dili siya mo ani diri sa bay. Dili siya pwede mo ani sa bay. Labi na diri sa Taga Cebu. Anong diri man siya ni ani? Katsud lang. Surprise! Love? Oh, nasa ka? Puro kang natulala. Surprise! Mwah! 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 Nakauli lagi ka. Oh, surprise galing. Ano ka? Pero kag wala nalipay nga nakita na ako nga nakauli ko. Nakakuha ko og vacation leave. Uy, Wala lang. Nakurat lang ko. Kaya wala man ka nagsaba nga mauli day ka. nabaday surprise na magsaba. pag sure dia. Mwah! I made you! Oh, suma ka nga. Antay ka rin tulala pa mangyapong ka. Wala ka nalipay? Nalipay, oy. Unsa may dagway sa nalipay? Be, unsa ang nalipay? Yehey! Yehey! Murag kulang pa sa lipay. Gusto ko ka nang nalipay gyud ka. Yehey! Yehey! Nalipay gyud ka? Nalipay! Yehey! Bakit ba ako'y lagi Gimingaw na kay ko anim. Bugat na kay ni. Dugay ko rin ginadalabong. Naon sa mangkamor makagakurog-kurog.
Wala man. Kumusta naman, Ibe? Basi gilawa-lawa naman eh. Di ba ba ning sudlay-sudlayan? Gibargwa pa ni bisita ni. Tapos sabi niya, ako sang huyupon nito. Asa man kalap, tugnaw. Kimingaw kay Kwani. Dugay na ko wala ka kuha na ni. Love, Ikaw ba wala ba ka gimingaw? Kaya ako gimingaw na gyud ka pa. gimingaw, uy. Gimingaw na ko ani. Ay, ay. Asa man ka na po na yung style? Gimingaw na ko sagpa ni. Da, nagpula-pula. Pikas biet. Agay. Wala to de. Kalabi. Karon kare. Inay. Ay, grabe wa man ka maginahinay. Paspas man diritsa. Bugat na kay ni. Bugat na kay ni. Love, agay love. Love. Love! Oh, usa man lang. Kumusta? Unsay gisulti sa pregnancy test? Nabalaka ko lang kay murag made in China ni siya nga pregnancy test. Ha? Si pasabot. Nao ingon siya, Chong Guang Geng Gua, Chong Guang Nya, Wang Xing, Wang Zheng Nya, Wang Nya. Di na ko basabtan. Tanaw mo na skalit good. Amin na bi. Loh. 26 ka bukalit. Nagana, uy. Hala. Hala. Buros ka. Buros ka lang. Sa wakas, maamahan na gyud ko. Trompeta Bernie! Boros ko! Ang problema kay bako maniuli akong bana. Tahagas mo ko maboros diretso. Naglibog ko karon kung kinsa nga mahan. Pero feeling yun ako dili ni sa kumbana. Ang problema katopong isa mingon po siya nga sa ako daw tong bana pero ako may nakabalo. So giduso ni Randy ngayon siya nga dili daw ya. Pero feeling na ako ka Randy yun. Pa-DNA test yun yung resulta ba? Roberta Bernie! Ako ba isulti sa kumbana? O sagdalan ako ni ngayong ani? Tawat pagawa sa anak kay layo kay naong sa kumbana, naong ni Randy, ron sa ako manaron. Padali lang may sulat otro ka ng pagawas na sa bata, ha? Ay, nako. Isa na matingalang bana nga mo pa'y pag-uli niya, naburos da yun. Di ba? Bago pa kaniulit ka na, uy, buros na. Taon niya pag-abot, pag-tanaw, lahi lagi ng ilong ani. Pero liwat lagi ni kang, bata, what if kung puti o tingala siya, anong lagom niya kung anak nga puti man ko? So may tabuan na magkugos ka masikag kanta, murag ako, murag dili, murag ako, murag unsa day mo day sa moto. Again sa imuha nga
Naglibog kinsang amahan, Rowena. Tama ka, ikaw lagi nakaila, ikaw lagi makafeel kung kinsa. Ang imong question kung kailangan ba nimo isulti si mong bana, kailangan ba yun? Ang ato na mga to naging problema nani, kung paggawas ana ro lahig yung itsura, murag kailangan yung mo amin. Pertinggo buta na. May tanang double na double nimong kan ba, na double nimong sala. Di patol pa kabalik si mong ex nga si Randy. Nagpaburos pag yung ka Randy. So doble. Anong nihangad magugagod? Ayaw gyud og hangad awan. Nihangad man ka di tanawa na noon. Di nabuo na noon, no. Mo na kong giingon. So ayaw gyud ilagat yun yung mga mata. Kaya kung magpiyong-piyong mo, awa na matingala mo ang inyuhang pusod ni sangyad na fluorescent. Pag sangyad sa fluorescent, awa na, buo na. Ignan bitaw ta mo. Usahay, if makasulod mo sa kanang bawal na pag-ibig o bawal na sitwasyon, usahay kay pag namo sa stage na kanang alam mo ana pabitaw mo bahala na si Batman kanang yung word nga bahala na ni ana ba sometimes kailangan lang nimo pangutan nimo galingon baka na bang worth it ba ni o deserving deserving ba ni nga kuan nga panghitabo sa akong life or sometimes kung pagsulod nimo ta ikaw pag mo'y walay sabit ang imong gisudlan ng karelasyon na isabit pangutan nimo ko galing hantod kanos ama kay ngana sometimes magud pag napaka sa sitwasyon sa kalipay sa kalami ngayon lang kag bahala na ni but the problem hantod kanos ama kay ngana tanawag gali mong naong sa samin di mo po siguro tanto ingana kapangit. Tanawin mo, oh my God. Usay, matingala pag yung gano'n. Ayaw lang mo kalain na nga istorya. Usay ka nang, kung may ka ganang nangabit o nato, bawal nga relasyon ni patol o minyo or something. Kung batik yung kaysa na, makain siya ka nga amo, di kay wala naging say choice. Kaya makain ka nga amo, di kay, mo man sa good, kay wala na may lain. Pero kasi ka matingala ka, kung kisa pa yung nisulod sa bawal nga relasyon, o kisa pa ni sulod sa kung mo pa yung mga itsuraan. Ngayon ka ba? Sayang ka. So, mara to.